Ako si Zombie Slash Wakwak! Unsa man ha? Akong duulon be. Lagi patay. Patay na. Sako na ko ni ron. Patay wa na jud ni. Are you okay? Patay gwapa bay. What? Never mind. Let's just go. Just wait here, okay? I'll get some medicine. Papaha bay. English pa. Patay na, dumbi na po. Unsa may nga itong bayan na to? Hoy, gapa! Balik din eh! Ayaw! Hey! Ayaw! Hey, what's happening to you? Wake up! Ay, jumbi lagi! Asa man kaganiya? You're just dreaming. Wa lagi kita usong bimaog kayo now! Naada ganiya! Katuto ang laway ni Tigbugol din eh! What? Jumbi! Can't you speak English? Bisaya! Speak English. Kay agulo igi ang Bisaya! Basta makita kong sumbi ka ako sa pangwatso o lagi! Sumbi na! Patay ka ba nga dapit. Hoy, sumbi ka! Dagan dito, dagan! Pando na ka, animal na ka! Datay mong boss! Mubalik ba? Balik lang! Animal ni sumbi ha! Ikaw dahil na! Kuli! Kinsa man ka? Ako si Zombie Slash Wakwak! Wag boy, inang babae! Hindi na ka! Bayot man ay kang nasuanga ka! Wak! Saka! Dili. Tago sa layong dapit aron di ka mahilabtan nila. What? Tago lagi! No! I'll fight with you. Musuko lagi ka! Yes! Musuko lagi ka! I did! Ay, pastilan ka pa! Lumalik ka mo Bisaya di ay! Uy, English, oy! Sila! Mga zombiats! Uy! Lima na din mo kabuo! Let's do this! Every time I see you. Whoop, kitty, whoop, kitty, whoop. I want your love. Patay lagi isa! Kasan ka, ikaw? Nayaw magalimin, namusil na ka! Abi na umong lupad na mo! Pasiluan ang buta! Kita o dapat pugmi? Ana ba? Ang ako lang ba nga imo po? Nga makasabot ka ba nga respetaray lang ka? Sabot ka! Kasabot ko buhi pa man na! Anong bes lang suwak-wak? Kuya na! Bangon kayo! Paredogay pa ka na! Oh! Sorry po! Sige! Pero sa kondisyon! Manayaw ta! Para pop!
Teka. Nawala na nagasunod na to. Wala na lagi. Layo na kayo to sila. Nagkapan ako. Sige, upo kayo tanin dapita. Ano? Usaman! Mukalingga ka? Gusto mo magkaan? Asa na naman sa? Asa ka kan? Gajin ko pa. Kita mo ato! Mga unta! Ayaw sa! Hoy! Oh, Papa! Oh, agaw ng dua! Utok bulinaw! Namatay na inoon! Magplano sa langita! Kamong dua, lipot mo sa layo. O kamu pong duha, atang daan, karuwa na silay ka. Gawasaw sa kagyanan. Pinig-agi nila dito, paggawas po ha. Onya, hinahinayo na to sila katrap. Uman na to, kanto. Kasabot mo! Mauto ato blano tanan! Mga unta ninyo! Tara! Ang lakaw na ta! Ulo ka! Mawayo to! Mga sumbihan eh. Ako na lang Jordan eh. Bakay yung baybay. Awa kare-kare. Unsa man ha? Akong duulon, be.